dili tanan nga balaod makiangayon or Dios nun. Mauna mga igsuon nga dinhi sa atong unang pagbasa, matud pa sa atong mga apostoles, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Sa dihang gipalingkawas sa Dios ang mga apostoles nga gibilanggo, usa ka gabi ini ana pinaagi sa usa ka misteryoso kaayo nga pagpalingkawas or pagpagawas gikan sa bilangguan. Nanudlo na usab sila dito sa templo. Bisan tuod sayod sila nga dakpon sila pag-usab, wa sila mutago, wa sila mahadlo. Padayon sila nga nagtudlo dito sa mga sinaguga. Ug tuod man gidakop sila. O diha sa labang hukmanan niingon sila, kinahanglan namo sundon ang Dios, dili ang tao. Sa atong kalibutan mga igsuon karong panahona, daghan kayo ang mga panghitabo nga maingon tangpo nga inhustisya, na ay mga criminals tungod kay kwartahan, tungod kay dato, dili mabilanggo. Naasay mga gihusgahan nga mga mabilanggo, pero tungod sa kakabos, bisan og inosente, mabilanggo gayon. Kana tungod kay ang nagbuhat sa balaod ug ang mga nagpatuman niini mga tawhanon man lamang ug dili hingpit. Mao na nga naay mga higayon diin ang balaod nga kalibutanon, ang balaod sa yuta dili makiangayon, walay hustisya. Di noon sa tanang pahigayon, pero adunay mga kahigayunan nga ingon ni ana. Mao na mga igsuon nga angayan di ay nga tan-aw nato kun ang balaod nga atong gisunod, atong gipuy-an, o ang balaod nga gihimo sa mga tao aron sundon sa katawhan dinhi sa kalibutan, ilabi na kun ang naghimo nining mga balaod mga Kristiyanos. Kinahanglan nga magtan-aw kun ang ilang gihimo gipanday nga balaod maki-Dios ba, makiangayon ba, aduna ba'y hustisya? Dili ba nga kini self-serving lamang, alang lang sa ilang tinaguan nga motibo? Tungod niini mga igsuon, magkapamalandong kita nga kung adunay panahon nga daghang mga tao ang mo supak sa balaod, tingali nindot siguro nga reviewhon kung kanang maong balaod maki-Dios nun ba or self-serving lamang. Kibasin baya o naay dakong sayo dihang dapita. Sa atong kahimtang mga igsuon, susama sa nahitabo niining mga apostoles sa unang pagbasa nga nagtudlo gihapon bisan og sayod sila nga sila mahiagom sa hukom sa mga pangulo sa yuta. Ila gihapon gihimo kay matud pa among sundon ang sugo sa Dios, dili ang sugo sa mga tao. Kung sila nasayod nga ang Ginoo tinuod gayud nga nabanhaw o nagpakita kanila,
tingali kon ilang puy-an ang kinabuhi nga iya-iya lang, no? Walay pagpakabana sa uban, dili tingali sila mo padayon sa ilang pagsangyaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kaya alang kanila, basta kay kahibaw ta, sayod ta nga nabanhaw ang Ginoo, unya maluwas kita sa atong pagtuo, bahala na ng uban. Pero dili, bisan og mamiligro sila, nanudlo sila, kay nganuman ang sugo dahil sa Ginoo, dili lamang alang kanila, kundi alang sa kaayuhan sa tanang katawhan. Naa di ay diha ang gugma. Nga sa ato pa, kung kita nagpuyo sa usa ka balaod sa Dios nga mao ang balaod sa gugma, kining maong balaod aduna gayoy hustisya. Dios nun gayod. Pananglitan diha sa atong sunod sa mando sa atong gobyerno ug sa atong simbahan nga mutabang kita sa sumpo ni ining COVID-19 nga virus sa ginagmay kaayo nga paagi. Ang pagpuyo lang sa atong balay o protect sa atong kaugalingon o sa atong isig katawo nga dili matakdan, pagpakita kana nga kita nagpakabana, pagpakita kana nga kita nahigugma sa uban. Dili kita buot nga sila mahiagom usab sa maong sakit o nagpakita kana sa atong gugma alang kanila. Kung gugma lamang sa kaugalingon ang atong buhaton, sige lang gihapon ta o supak-supak sa unsay balaod nga angay untang sundon aron dali nga mahuman kining maong sitwasyon nato nga community enhanced community quarantine kita. Sayod kita nga nagkalisod-lisod kitang tanan, bisan gani ang pagpamalit kinahanglan usara ka miyembro sa pamilya ang mugawas aron sa pagpalit og mga importante nga mga supply alang sa atong panimalay, sa atong palisod yun. Muna nga kung gusto kita nga mahimong dali kining paglingkawas nato nining maong sitwasyon, ipakita nato ang atong paghigugma. Ipakita nato nga kita Dios nun kay nagpakabana kita, nahigugma kita sa uban. Nisunod kita sa balaod sa gugma. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa, atong pangayoon ngadto sa atong amahan, pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga nabanhaw. Siya nagtudlo kanato kanunay pinaagi sa iyang simbahan. Ug siya mao'y na ay katungod, the best guide and teacher, tungod kay siya gikan man sa amahan. Sama nga ang best tour guide sa usa ka tourist destination kadtong local, katong taga diha gyud sa maong lugar, dili lang kadtong nagtuon mahitungod ni anang maong lugar nga imong gibisita. Ang Dios usab, ang atong Ginoong Hesus, the best guide alang kanato, the best teacher alang kanato, tungod kay siya gikan sa amahan.